Nahingpit ang proyekto nga lakawta para sa mga bata sa LGU Manolo Fortich, Headcore Bukidnon Incorporated ug Aboitiz Foundation sa pagtabang sa mga batang nanginahanglan. Usa kini sa corporate social responsibility sa kumpanya. Nahatag nila ang kabaguhan sa kinabuhi sa 200 ka mga pupil gikan sa Sitio Abyawan, Barangay Dalirig, Manolo Fortich, Bukidnon nga gipanghatagan og school supplies, personal na gamit ug pagkaon. Ang kalampusan sa proyekto mas gipadako pinaagi sa kontribusyon gikan sa LGU Scholars nga kinasing-kasing nga may donar og mga gamit sa mga pupil nga nagsilbing instrumento aron maengganyo sa pagtuon. Ang proyekto nagdasig usab sa mga organisasyon, businesses ug individual nga midonar og mga gamit alang sa mga bata. Gilauman nga daghan pang mga organisasyon, businesses ug mga individual ang maengganyo nga mosalmot sa pagsuporta sa proyekto. Pinaagi sa pagtidabangay ug panagiusa, naglaom ang lokal nga gobyerno sa Manolo Fortich nga makabugna kini og maayong kaugmaon sa mga bata, pagsiguro nga walay makabalda sa edukasyon sa kabataan, pinaagi sa pinansyal nga mga limitasyon ug matag panghuna-huna sa batan-on, hatagan ug kahigayunan nga madan-ag ug makatampo sa pag-uswag sa katilingban. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.